ang panginabuhian. Ano na suliran nga dili mo mapas anor. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mga una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usang kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning manon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Zishin, 26 anyos, taga Danau City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpanganak ug hangtod karon nga human ako og panganak nga doon na pa ko'y mga gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mamarag mga anak na mangitingali ko, ma. Sakit na gyud. Magwawa. Ganina tagdugay pang interval pero karon tagdugol naman. Mao na gyud na. Kadugay basad aning Ivan. Imo naman kang gitahugan. Basig madugay pa to kay traffic, ma. Mato na lang ta sa lying in clinic. Kay murag kaanak ko naman gyud kumaon. Nahala, sige. Unya ang imong mga gamit. Giandam na to na ako daan, ma. Tanan na. O, tana. Oh. O ngano? Alam, ma. Ngano ka? Unsa to? May mibusrak lagi nga tubig nga init-init gikan sa akong puwerta. Ginoo ko. Uy, Jisen, gipangagian ka nagtubig. Ginoo ko. Tubig ang imong pangagi. Manganak ka na. Ha? Tana din sa Oy. lying in clinic, ma. Tana, Basig tana. magawas na ang bata. Tana. Uy, nagsige naman nig-agas ning imong panubigan. Kusog naman kaayo. Unya, 3 cm ka na. Unya, mama. Butangan ti ka og prime rose oil. Prime rose oil? Ay, bisag unsa pa ng imong ibutang, ma'am. Sugot ra ko. Basta safe lang mi sa among baby. Unsa man kuno tong gibutang sa midwife nimo? Oil man kuno to, ma. Prime rose oil kuno. Balag unsa na to, basta makaanak lang kung normal. Unya, unsa may kibati nimo ha? Sakit na jud kay ma. Murag kumuton akong tiyan, inig busog. Ug murag... Unsa na masabto, ma? May murag tubig na sab. Ay, hala. Basig bata na mo sunod, anak. Atem sa. Hain na ba tong midwife? Gibiyaan man lang kang nagbati. Nagleaking na gyud ka. Wa mada sa prime rose. Kusog gyud ang imong panubigan. Delikado naman ni ma'am. Mag-side lying ta nga mag-labor. Ah? Takilid. Sakit eh. Magtakilit kong mga anak. Anak, ayun na pagsigig reklamo diha. Patuon na lang gud sa midwife. Oo. Agay. Nakatagilid na ko, ma. Ma, may murag tubig lagi
ako. Dugo. Gisunggo ka, Jisin. Recorded by X Thunder Gaming. Once oras ang work sa clinic, nakaanak gid ko. Baka nag-explanation sa midwife nga nag-anak na ako. Kung nganong nag-bleeding ang akong ilong, samtang nanganak ko. Ang duha ginakalong, unya. Ha? May dugo naman sa bang imong ilong? Nga naman ni, uy. Humana manod ako pang anak. Niya pa magyahapon ning pagsigig dugo sa akong ilong. Balik ka ta sa midwife, aron nga ma-check up ka. Sakit pa taon kay ning akong tahi, uy, Ivan. Oh. Unya na lang kung makatarong na kong lakaw. Ha? Magsunggo pagyapon ka? Mana, ma. Magdugo pa man gihapon usahay ang akong ilong, uy. Usa ka semana naman sukad sa imong pagpanganak. Di ba? Nganong naa pa man kahatahon ka, ana? Nananoy, pa-check up ta na. Hinanbitaw na ko siya, ma. Nga mamalik, Miss Midwife. Sakit pa man na itong akong tahi, be. Ya, karon unsa naman say katarungan nimo? Kuan na po. Ang akong kuan. Unsa? Kanang Unsan ko, ana, uy. pamilya magsulting, Ivan, ma, uy, mauwa ko. Ay, kahanggaw. Hanggaw makang anak ka? Maawaw ka na ko nga imo kong inahan. Nga sukad sa gamay pa kang bata, ako'y nag-atiman nimo. Sige na lang, uy. Kuan. Kanang ang unod nga mitubo sa kong sampot ba? Sakit man, good. Ha? Gibot-bot ka, Zishin. Sukat pa man niya itong pagmaptos, ma. Dito ni mitubo, pero nahuman na lang ko panganak na aman gihapon. Unsa? Aw, samot nga magpa-check up kag gudug Dr. Jishin. Gisod yan, kang mama pa. Ayaw na lang pag-uwaw-uwaw. Ni ako kay basin maikatabang ko sa pagpa-check up nimo. Ay, Oo, ngano man ka ha? kalit mo ko kalipong pa. Uy, unsa? Magsigi ko lipong-lipong karon ug magdugo paghihapon ang akong ilong. Ug ang unod-unod sa akong anos naa paghihapon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pag labor na ako, tubig man ang akong panghagi. Apan nganong nagsunggo man ko before ug after ko manganak? Hangtod karon magsigi paghapon kog sunggo. Ngano man ni? Ikaduhang pangutana, pagpanganak na ako, gipa-sidelaying ko sa midwife. Og mauto, nagsunggo ko. Karon naman gud ko kadungogan ng patakiliron ta mga anak. Mao katoy nakasunggo nako. Ikatulong pangutana, magpanlipong ra ba ko ron? Sa sige ko kahanig pagsunggo. Maong na-anemic nako. Unsa may akong buhaton aron mahudong na ning akong pagsunggo. Ikaupat og katapusan, pag mabdos na ako, may murag unod nga may tubo sa akong anos. Sakit ba ya? Nagtuo ko, dinalang ni sa akong pagmaptos. Apan nanganak naman lang ko. Napa man gihapon. Unsa man di ay ni? Unsay pawaan ni? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Zayshin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, nanan sa ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official
writer's page. O diba sa mabatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kining fears, ang kahadlok are nothing more than a state of mind, no? So, mawalagin ng parihar man yung mga the number one risk nga ning kinabuhi is when you will not take risk. May lang mo kuan po ta. Musuway-suway gud po ta, no? Dili lagi kung dili next kani sunod gud. Dili man na ingog ang tanan nimong gusto sa imong kinabuhi mura bag kanang magic nga mahatag dayon sa imo, no? So puros nilisod ang atong gisagubang ning kinabuhi walay sayon, na bisag pagpunit og sinsiyo sa sahog, posible pa mubikil imong hawak. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Zishen, no? 26 years old, taga Danau City. Bago ra media sa Danau City, naghatag mig relief goods sa mga victim sa typhoon, no? Naglecture mga ko diha sa City Hall sa Danau. Hanggang itong audience, regarding nyo diya, no? Ay, pangsuwat na nila. Ako lang yung basahon ninyo mga ngalan, no? Nag-lecture ko diya about mental health, anxiety, depression, mga yan ana, no? So, mayang pagpaminaw sa mga taga Bilong-Bilong, Danau City, mga Mata family. Si Anot, si Gina, o si Kylie. Miles Gonzalez, Precious Ang, mga Navarro family, Joy Vince, o si Jelica, Lavador, Giselle, Lovely Austria, Erlinda Villanueva, Mary Jean Montalban, Aileen og Binancio Lumanas, og si Marina Bantilis dia sa Danau City, no? Nindot ba kanyang tinap-anan ninyong tulingan dana? Mga taga Compostela, ha? Kaning kisa pa ba akong great na mga taga kiniday, mga taga Matalom liti, no? Palit mi dito furniture sa ila ka Bain Jones Furniture. Regards to Rene Pilaton, tukayo na ko ni Rene Pilaton. Juber Esquadro, sa barangay Saragusa, Sitio Dumag, Matalom liti. Mga taga Inupakan, no? Og mga Rubli og Didasi family, og mga Biloso family dia sa Kalawisan, Lapu-Lapu City. Alright, so going back to our sender, si Jason, no? Punto medical, nang pangutana, paglibor nako, tubig man ang akong pangagi. Apan nganong nagsunggo man ko before or after ko manganak. Hangtod karon nagsigi ko og sunggo. Nganong man kaha ni? Posible nag pre-eclampsia or eclampsia ka, Jason, no? Usahay man god kung premature rupture o bag of water o nagitawag na mo sa among pagtuon sa ubigay ni sa una og dry labor o usa sa mga komplikasyon sa mga anak kamutaas ang blood pressure. Unsa may tabo kung mutaas ang atong blood pressure? Pili lang ang mga anak, no? Anybody nga mataas ang blood pressure, there is a possibility nga mo rupture ang mga small blood vessels. So mao na nga magdugo somewhere, no? May gini kay sunggo, no? Kuyaw kay ari sa brain dapit, no? Kay tulo mo kaklase ng atong blood vessels, no? Kining artery mo ni muda sa oxygenated blood sa different parts of the body. Kining veins mo ni muda sa dugo balik sa kasing-kasing. O nya kining mga capillaries gagmay ni siya nga maoy nagdug. So any increase in pressure binagtaas ng kaayo, posible ni siyang mubuto o na trauma baron. O na siya. So expected na siya nga mausas per complication sa kung nang buntis lagi, gitawag na to og eclampsia or pre-eclampsia, no? Ikaduhang pangutana, pagpanganak nako gipa-side-lying ko sa midwife ug mao to nagsunggo ko. Karon raman good ko kadungog nga patakaliron ta mga anak. Mao ka toy nakasunggo nako? I don't think so, no? Depende man gud po na sa presentation. Kung normal ra si phallic presentation, mao nang naay mga pamaagi ang mga midwives or mga OB-GYN positioning. Pero kung breech presentation or putling na mga abnormal nga mga presentations, naa na mga pamaagi nga medyo dili kaayo lisod ang pagpagawa sa bata. In fact, kung mga abnormal presentation dili si phallic, ang suggestion ani sa attending doctor kung naman gani OB-GYN diha,
cesarean section. So, but I don't think so nga mao to'y nakapasunggo nimo. Kay expert man yung mga midwives. Mao ni sila gitrain po ni sila. Dili ni sila mga medical doctor, but they have been trained sa pag-assess sa mga aning mga anak, no? Ngani sa mga rural area na mga ni ng mga hilot, no? Dili mga ni sila nag-eskwela og midwifery, nursing or doktor, pero expert ni sila mo assess para nga mogawas ang bata. So kuhanas mo nga nga mo to'y nakapasunggo nimo. Katulong pangutana, magpanglipong ra ko ron sa sige kuka ning pagsunggo. You need to put some kining pack para ma-preach. Para nago po nasunggo ka ng mga boxer. Kita ka ng mga boxer usay magdugo ng ilong. Magani mong naong magdugo. No? Anybody masukmagan sa naong magdugo ang ilong. Magdugo dia dagang mga blood vessels lang dapita. Ibutang nga ng pack nga mo inom siguro ka og kanang makapahunong sa kuan sa dugo na natay mga tambal ni ana, may mga bandage nga isuksok diha para ma-press ang mga blood vessel nga naputol nga undang ang dugo, no? Okay, asa na tong inyo sa Danau City, no? Dool dia sa Danau Provincial Hospital og usa ka ENT na Danau dot kaning hospital dia i-improve naman yung mga facilities sa atong mga provincial hospital ni Governor Bari 4. So na I'm sure ENT dia nga nagpractice dia sa Danau Provincial Hospital. Ipatanaw na imong ilong, ha? Kay magtagna-tagna lang ko. Isod kayo ko kita, no? Sunod nga pangutana, pag nabdos nako may murag unod nga nitubo sa akong inos. Sakit baya, nagtuo ko dinala lang ni sa akong pagmabdos. Apan nanganak naman lang ko naa pa man gihapon unsa man di ay ni unsay pawala ani. Nagtuo ko nga kanang unod ding tubo sa imong inos is hemorrhoid, no? Duha man ka klaseng hemorrhoid na internal ug external. Murag cauliflower ni siya, makakuha ni siya na ay constipation, ay panganak, mga kuan ni siya posibleng mahitabo, no? Naatay mga tambal ani nga mainom sa akong pag-practice sa una sa general, nag-agi ba ako general practice before ko nimong psychiatrist. Binuruton man siya tinga na to, tambala. Naanay mga binago karon ipahid lang. Nga akong i-suggest nga you sit down, lukewarm water magabi kay ma-improve ni circulation, makatabang ni siya kanang maagwanta lang pod sa palanggana, ha? Magabi nya limpyuhan gyud pod nimo, nya wala gyud ko mo kay lagi na ako orientation kay medical doctor man lagi patanaw og usa ka eksperto nga gastroenterologist, no? Or usa ka surgeon. Treatment aning hemorrhoid is surgery man, ha? Ang uban madarag ang aning review nga lukewarm water, inom og tambal, pangkupos, no? Okay, so ninaw ta kasabot ka sa akong speaker nimo Jason diya sa Danau City. Musta naman mo diya? Ug nga mga diya sa sugod ay no, duorom ng sugod sa Danau, Dr. Edwin Mingito. Ug si Mike Edwin Junior, musta na imong bata? Nandako na. Mga taga-sugod, mga taga-Katmon, musta naman ako mga kailala, pero tungod sa kadaghan din ako may numdum. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makananayang pagpaminaw sa itong mga RMN program, taas kita-greeting din sa itong lugar. Yung mga legal ng mga problema, Tony Ellen Batan, anda magtaga ng matambal. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Raman. Daghang salamat o maayong.